We're going to Phoenix, Arizona, alright? With my, hey, pagawas dyan, oy. Hey, what's up, brother? Oh my God, there's a truck there. We're here in Phoenix, Arizona with my, yeah. We're English because we're very entertained. Ginagawa mo. You're English. You're English, me. Say hi to my subscriber. Hello to my channel. Say hi to my subscriber. Shout out. Unsay subscriber nimo yan? You English, I'm not understand. You English motherfucker. Please subscribe. Subscriber. Screwdriver. Gago. To me, the fans over there. No comment. Okay. Ya, ana siya, hold up the fight. Ay liyok sa gamay. Ang diin mo kata kung di ka ganahan mamatay. Hey! Hey. Ang diin mo kata kung di ka ganahan mamatay. Hey! Mangutana, uy! Sakit ka ka, Jin. What's up mga amigo-amiga? Jumigo. Ano yan napunta ka ron sa atuang? Itanong mo, itubag mo. Pakpak mga audience. Yeah! Unang pangutanon si ngalan mo rin? Si YANWG. Yeah. We're gangster. Ang pangutan na part kay kung mabot ang panahon nga mabuang ka, ano sa imong unang buhaton sa inyo Mang-rape ko, men. Ano? Kay ganahin ko makatilog mga lain-lain klaseng bilat, men. Gago! Okay, bye. Sino Bart? Si Nining. Rolling. Island boys, we the choice. Okay, magpangutana ba? Bart, ngalan mo Bart? Ganina lang taga-ila-ila. Dili man ipidiya Bart, dili ra ka makusa na Bart. Okay rin. Okay ra ni. Video ra, vlog na. Hi, mama. Ako pangutana Bart, pareha ra gyapon siya pangutana. Ug mabuang naakay panahon nga mabuang ka, unsa imong buhaton? Unang buhaton. Ako sa tinod manglaba ko sa mga King ano man pud? mura ginay wala nahimo nako at least akong pagkabuang tarap ko gihimo Yo sa to pagkatong kanang karon nga tarong ka, unsa man tarong karon ug buang. dili buang pa ko Gago! Ang laban sa ganina, okay? Sa interview, buang na isa, bago rin nila yan, mga sa June 6 na June 6. Ug matarong. Sige nga ni mo, Bart, pili yung latas video. to si Sparkplug Out in the street, they call it. Tagasa. taga Manduluyos Ang pagkutanan ako, mabuang ka, nakahigayon nga mabuang. matarong Ug matarong ka, unsa man imong gustong buhaton. Kay buang ng graan. Buang ng karaan. Lantos video eh. magtindog kilid sa dalan Buang ra gyapon. Murag pitaha gyapon no. Unsa man gitin Mga bobo! mo na Bart? kilid sa dalan Alright, rock and roll. pautog ko sa kilid Shout out. shout out nga pala sa mga kaombre ko dyan mga manyakis pala utog alright Shout out siya bay. ay sa ko mama ay kalimot ma pag uli na ko nanatig pagkanunon Say pangan. Wajitcha represent. Naana ko Wajitcha dyan sa represent. wawawi ni bay wawawi Itong last nga panauhin karon gikan pa dito Cebu, gahi na kasi dito. Nagpunon. Sa ngalan niyo ba? I'm always flexing. Isaac Pinamay! Sa ngalan niyo ba? Drug lord ka dito. Yawa Nila ka. mabutugan. Yawa. Delikado na tong kanan nila. baboy na dito gibaboy Dapat mo tanong part. Kung mabuang nga part. Sa imong baton una part. Kaon. Ang ano man. Parakuskan buang. Bobo! A few inches later. Here at the nest, okay? Look at the view. Oh, we're here in the nest, alright? What can you say about this place? Fuck na. What can you say about this place? Okay na siya. bayad eh Yeah. Wala.
Hey you. What's up, motherfuckers? Libon na. Okay, ganda ang pagmasta yeah. Ang iyong ideya at halikaran yung pisngi kahit hangga yeah. Alam mo na, sige, bigit parang ikay nagdadasal Nangaman namin ikaw ay mapapasahan dahil sa'yo na Buo kong pagkatao, pati pa nabla at pamato pagkat ko ang dinadhana Parang sa dati pala Gumuguhit ng kalawak kung malamandala Tayo, tira. Oh, yawa. Hey! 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 Moonwalk! Migo. Moves, mga moves ba? Lo! Yawa! Gani. At sa paglantaw sa amuang kabuang sa kong vlog, like, share, subscribe. And like. Shout out sa mga pandia. Yeah. Charlotte Hornets. Go Charlotte! Number one.